Anong tugnawad din na nagkabugnaw. Good morning. Kami na po ni guys ni Jijin Bors. Hi guys. Kanang sadyang itur dari. So mo tumi og tumalog poles, diya inagman na magtumalog poles. Mo tumis mga unggoy nga among mga igsuon bitaw guys. So tanaw na guys kaya naman sadyang gi tour dari sa kuan kay. Guys. Wala na laman nga kanang makangaripod siya sa mga igsuon namong mga unggoy ba. Hi, Mga kuya. diya. Hi hello kuya. Diya nabi dari gabaklay mi kay ngita mi og masakjan namong motor padung dito sa tumalog. So Kita-kita ta dito guys. isa guys kanang silingan ra po din namo. Saman si kuan. Motor balo. Pinote asa makasakay te? Kagsama. Hala ka social good na ho. So guys mga silingan ra mi na. So guys, nauna Jijin guys. Sana siya lang sakyan motor guys kay dapat na dun eh. So para Jijin guys na. Makasaka pa nila to.
Kaya na mo din another. Daw sa kayo maglagit pa siguro tadari. Lain na po ni. Maglagit pa mi? Mag kami dari guys na another sakay na pud mi og panaog dito. To guys na. Amo sakay na day putag lain. Nagbayad ako. Mga sakay mi kayo. Ah. Habi kog na dia subos. Ni duha. Usa-usa na. Oh, usa-usa ra di ko. Sama. Usa ka motor usa na. Sige guys. Pero kung gadget na mo dito, pwede pa buton. Medyo trami kay naarabaro ra gawanan. So yung anak katagbangan guys na pero amo ra ning ilakaw kato ni nga Rimis Nicole. Oo. Pwede na lakbon yan. Pero ang problema, Nalagi ma. So na guys nagraga sa anak. Tubig. Bisag gid sa mo kay mo kuha. Ako ko ma'am, kami radya po ibukuha ma'am. Tawag lang number ma'am, ako 28. Na guys na tanawag falls. Padali day kay mag picture pa. Sa kuran natin magkaroon po sila na. Parang tugnaw din na nagabugnaw. Oh guys oh. So nice ka duag. Wow, so grabing katugnaw, grabing kabugnaw guys. Wow. Wala, grabing bugnaw ah. Ayan, grabing bugnaw. May bugnaw ah, guys ha. Dali na di, kaya mapicture-picture na din. Kaming tugnawa dari jadi si Cheryl R. So yung YouTube channel Cheryl R. Silingan nga gwapa nakita mi dari sumalog. Ang sinagkuhan guys, ang sinag. So ang tugnawa. Nag-aso-aso guys, nag-aso-aso sa tugnaw. Kita. Grabe, kakuan. Grabe katugnaw. Guys, nagsut kami kay anong murang kawanon, hit-hit sa langit. At least nakangariras digin na nagraga sa tubig.
Ala, nag-kuhan din siya, no? Ginuan na siya. Ano kami? Ha? Uga na. Hindi nagsiting, guys. Parang nagpaya nila. Patay na po may pa saka na po sa babaw. Okay. Welcome to my vlog ko, no? So, bye! Salamat! Ang nalamin na sa unggoy guys. Monkey guys. Liw labong daghan din lamay ka. Sure kayo. Green by green. Sira haras ang gibanan dari. Trip na trip mo ha, yung mga unggoy ha. Tama ni. Mo ni sa katong pag nga rin na mo nasuko ni si Ja. Ilang buwan yan sila bago mga anak? Ay, ako. Yo bro! Get this! Guys, harang ibanan si Jijin. Uli na mi kay ato na pud mi og asa na pud mi atuhan. Dito na mis briefing kay picture na mis kuan na lang. Dito na yung mga ato na dito.
Ang amiga may kuandani sa ija. Bahay na may Sadya, tilawon ni si Jahang. Walang hiya nga, kain ng kain. Patilawon ni siyang bungon. Kala nyo, Kamu marami na pa kung dyan. tilawan. Yung jakit-jakit. Trabaho lang, Jimmy. Tilawan na. Okay, arang tamisan ni gikan ni Zaog. Asa ni gikan dapat Desmond? Oh, Mindanao di ko no. Ningapit mi dari sa migan nga ate guys. Di? Nag-enjoy mi gana doon guys sa Tumalog Falls. Tamis ma'am. A few moments later. Ay guys, nagpa-color ko sa buhok. Kay tutorial na nagka Monday. Hi guys, diya guys tarong gang buhok guys. Hanggi pa kuluran kay pantay si Diya guys ukuan diya. Diya gang nagkulon ha guys diya. Sa taot dai ko sa nagkulor. Oh, di ako. Kisay. Kisay ka. Kailangan ko. Kamera, English pati. Tagnaw, susundan. Ay. Magwapo ta. Ay, gwapo ba ka? So si Zay nag-highlight sa buhok guys. Diya, salamat ka doon sa nag-sponsor dani Sa sa Trisbel Salon. Kuan, Trisbel. tapat sa Palawan. Siya guys, salamat tay Kadyo sa nag-sponsor dani nga ipaadyo ka ang buhok pero inagkuan na laman ni kanang inag-graduation na jud ni kunahan ni si Jang ipa. Ano na to? At Ipa kanang murag Brazilian ka na kay color naman ni siya guys. Gipa koloran rin na dai nagkakuan Nabalong, ng guys. Brazilian. salamat po. Next time. Isa may mo shout out ni Mugmung, iyab. Jan Isa may mo shout out, ha? My name is Jan Beck. Oh, Janbik. Ay, Janbik basig nay ganahan diha sa mga kuan. Pangitanan si Jan Beck sa Trisbel Salon, Oslo. Tapat sa Palawan. Salamat ka juga kay imong gikuluran ang bugla. Malagi. Salamat sa naghatag gani pagpa-color. Salamat ka dun Oh, ninyo. sige, sige. Salamat. Kayo sa asoy nga gwapa na mo na. Di jud ako na nalintan jud. Tanaw nila ako no, paumbak mo magani mo ikuan. Oh. Isa Isa po na ako dyan. Dili kay